Kairo ug tulo ka iring ang nakit-ang patay sa sudlunong bahin sa Barangay Lawaan 1 sa Talisay City. Gituhuan kini gagipanghiluan. Ang report ni Femery Dumabo. Tulo sa mga iro, duha babay ug usa lalaki. Nag-edad og duha ka tuig ug usa ka iring ang iya sa amo ni Marian Bayugan. Samtang laki posab sa namatay ang mismong iring ni Marian. Laing iring ug iro usab sa ilang silingan. Matod ni Marian nga Sabado pasado 8 sa buntag mo nalay ilang nakita sa gawas sa ilang panimay nga nagbula ang baaba sa upat ka mga iro ug patay na. Lakip na ang duha ka mga iring. Samtang iyang mismong iring nakit-an pa niya nga misod sa ilang balay, mikirig ug namatay. Duda nila nga gihiluan ang maong mga hayop. Naanda na sa mga iro nga mogawa sa ilang panimay maadlawan ug mubalik pagsud kun gabi na. Apan nitong Biyernes sa gabi, nauli na lang siya, wala pa nisod ang mga iro. Gabuwa na, di lagong na gani. Inig alas 8, naara na siya sa gate mag-atang, kay paabot nga pasudlon sila ba. Alas 8 sa gabi kay tinglawag naman na. Muto nga, pag abli na ko, wala may mga iro. Wala lang po niya mapangitaan. Wala lang po ko nangita. Kay alad naman mi ma'am nga kay mo anha man po na sa silingan. Niadtong Sabado usab gilubong ang mga hayop nga namatay sa bakanting luna sa ilang lugar. Wala pa sila'y matudlo nga sospek nga mihilo sa ilang mga kahayupan. Walay kaso sa pagpamaak ang mga iro o mupaghot lang sa dili kaila. Ganihang buntag midangop si Marian sa Barangay Hall aron mapablatter ang hitabo. Sa tinguha nga di na kini mahitabo pa sa uban pang hayupan sa ilang lugar. Kamot na kung kinsa nagkuan ato, giyon sa interesan ba katawa sa mi makapamasangil, wa man mi kakita. Ayaw kay amo biya nang gipangga niya, amo biya nang pinakaon, pinalitan biya na mo makaon gyud nga. Inanaon lang kung kinsa to gabuhat na magabaan na jud ka. Matod ni Lawaan 1 Kapitan Joel Cabo, nga labing una kining natala nila nga insidente sa pagpanghilo sa mga pets. Og makig-alayon sila sa Talisay City Vet aron masusi kini. Kanan lang kita nga matod sa City Vet para makaat patubalik ang iro o ma-examine pa to nila kung saan ang buhaton para lisod sa kayo mamasagit sa itong silingan. Tingali ang iro na nakakaon sa mga basura ba o nangay kayo bagat basura niya itong basura doon ito yung mga hilo na sa mga sa mga ilaga. Himando dayon si Dr. Maria Christine Hope Diadena ang Talisay City Vet Officer ug pakisusi human masayod sa hitabo. Aduna siya bahad sa kun gituyo man sa paghilo ang mga hayupan ug niawhag sa mga Talisaynon alang sa pagka-responsible pet owner. Sa akong tan-aw no, di man ni ingon makaingon ta nga mamatay dayon ng iro nga usa lang kung wala siya gi food poison. So dako siya og kanang possibility lang ha, wa man ta ka na test nato kung pag-poison sa atong mga hayop no, ginadili gid ni no, maigo tani sa Animal Welfare Act. So pwede sila mapriso ug aduna pod ni kanang kwarta nga ilang angay bayaran pet owners nga kung aduna kitay mga binuhi nga mga pets kung mahimo ana lang gid sa ato ang mga tugkaran kay di sa taganahan ba nga makakosad ta og kanang problema sa uban. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.